B Talks, Bernie B Talks, Bernie B Talks, Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B, imong kabondi sa kahanginan. Yeah. Yeah, chick. Come on, chick. Thank you. Thank you so much. Thank you, fans. Thank you. Thank you, Araneta. Thank you. Sumara to. Okay. Naka-echo lagi ka. Bakul ba kayo murag naagi sa sulod sa Araneta man. Murag na lagi ka sa sulod sa dito sa CR dapit, sa CR. Wala na lagi. Kuha na akong effect. Echo pa gyapon. Okay. Wala okay. man. Mayong gabi ka natong tanan. It's 8:04. Welcome back. Wala nagkita, Erp. Para mga 5 days ata. 5 days. Pasensya na, namugas pa, no? 8:05 sa itong oras. Namugod tayo mga solicitation nga kailangan punan. Kailangan punan mo, lagi na lagi. Ako nagunaw na biya ko na karong December sa mga hosting ba, no? So na nakaigain ba, no? Kato si nanay nga nangayog tambal o money siyang hosting. Ano no? Naparabay gaingon nga. Naparabay gaingon nga ang ilang mga Christmas party palihog lang kasi matutuman. O mo lagi na problema lagi ko ta. Yung ko ba nga kani ako kay team mangguni kung ayaw lang pug ko libre ha. Kay maluoy masagwan ako mga DJ ko malibre sila. Nadamay sila. Di man. So mo nang moing ko nga pwede kuan lang ko nga nang bahalag discounted ko pero ayaw lang di pug ko makaingon nga zero nga libre tanan kay luoy mo sa niya akong team na ako akong Lorde og tanan basi niya di ba ila po biyang ikalipay pag abot og December kay napod ba sila racket po takaron biya ako na biyang ginapackage si Sam ikaw po master po ako na ginabutang na ba kung masing na mo katandem mo sa okay na ako, photographer ako, okay na ako. Ereng! May gabi ka na ng talan. Welcome sa Bernie B Talks. Sa dyan lang, nakalimun yung intro. Kauban si Master Poppy and kauban si Sam Nax. So, welcome back, Sam. Stress na, Sam, o dili? Wow, si stress. Di ba? Ang nabitata mo. Walay stress sa army. Thank you, wala stress sa opisina, wala. Oh my God. Nigwapa daw kag samot-samo, grabe daw kaya niya. Si Cassandra, naka-idol na gid sa imo. Sa una, nagdua-dua pa gid siya. Mura siya og transgender. Transgender gid ay. Transportation. Sa tanan mga laminaw karon sa radyo 95.7, Radyo Lampor na sila sa tanan dia. Pasensya na for the past days nga medyo na-replay ito sa medyo pangit ang quality kaysa sa replay mo ito nag-download. Pero pag ni live, klaro kayo kay live mo na itong connection. Kaya ani mo na sa pag... Charot. Okay, ana. So pasensya na. Hello dia sa tanan mga nadia sa Radyo Lambornas. Again, ang atong sa Radyo namin na 95.7. Kung gusto mag-text, gusto mo appeal sa among mga inistoryahan diri 0917-328-1392. Katong gusto makita sa amo sa live o gusto mo tanaw sa mo nami sa playback.tv. Anong di man mi sa playback.tv? May dire kay walay copyright tapos mag-usa ta din pwede ta mag-chat tanan din Sa mga bag-o pa, please shout out mo sa atong chat group para ma-acknowledge mo na mo sama ni Rio Jean. Maayong pagpaminaw, sir. RR Server, napila na lang ning resita nga karong padyod gihato diri sa balay, No. Karon pa na. Nagsugod na tani mga gala. O tong number na to, Erp, sa tong number na to 0917-328-1392. 328-1392. Tapos kinsa pa ni AG Pagasian, check attendance ta Jonathan James Vivares. Check attendance. Boys, Sarsi. Sarsi, mayong kwan dia. Nessie, how are you there? Shout out sa akong pet nga si Pepper Namino po siya. Nagpatungod sa speaker mo. Mahilig niya siya letter P. Mahilig siya letter P. Pepper.
Hello sa tanan. Salad_init, salad init. Present, daghang salamat. Pakigna sa inyong mga friends kung way mga link. Ano bitaw, kanang inyong mga friends na kanang dili bitaw prepaid ang mga internet kay mga sosyal. Tale, abunda sama ni Sam nga abunda ang wifi sa balay. Tawalay lingaw aning orasa, gusto lang maminaw, mag-checka-checka, maminaw sa tong live diri kamulong recording kay ang mga miss episodes manggod amo nang gina-upload dayon sa Spotify. So, join us here sa Storya ta checka-checka. Sa latest galing nga radio survey ako nakita gyud nga talk show na gyud ang perminti ga prevail na karon. Oo. So wala na talawa tong amigo sa di man na yun na to sa Wild FM nga mag-talk show na lagi mo sa morning. Dili man kailangan nga mag-news mo. Talk show lang gud nga mag-story about kana lang kay mo man ni ang dili ma-offer sa doon na naman gyapon ni sa YouTube uban pa. Pero Podcast. sa radyo, sa podcast, talk show na gyud kanang kuan na gyud biradang ana na gyud mga gala. So mo na nga kung wala na mo yung mga friends tapos asa man mo or nag-duty man mo or what bisag asa ba mo? Sulod na mo sa playback.tv. Yan, dumadami na tayo. Ipadali na nato akong merch. Salamat Sige kayo. na, Nasi Karen, nasi Juanito, o kinsa pa man ang uban Kaya si Karen nga Karen na to. Oo, ang atong pinakataas nga Karen. Pinakataas na siya. Brief nga walay laba. Walay laba. Huy! Oy, willing si Sam. Nadabak mo ba? Willing si Sam mo labaan ang imong brief nga walay laba. Lami naman sa nang inon-on man. Bisan daw og wala pag isuot, iyagid ang labhan gid daw na piliyo ko gubo. Or ganaman daw pod si Sama ng kon usan ng kon kanang aslom nga kon. Sabaw sana. Sinigang. Sinigang. Kana member na. Kabulo ba ka ng sinigang? Di ba Luzon mo gid ng sinigang no? Sa ato diri sa Mindanao, kuan magita lauyang, baboy ana. Sus nagi one time nga pag atong Manila ba kay wala lagi nakabalo about anang mga sinigang aslom. Ang kasagaran yung gikang Mindanao nga first time makatilog sinigang or sa unang panahon pa ni basing karon medyo kabalo na sila. Sa unang panahon pag higop gyud sa sinigang iluwa panus na giahak. Ano mo kasagaran di ba? Durante ka sa sinigang. Ano yung sinigang? Durante ka. Pag panus na bay. Tapos tingala kay giyabuni mo dahil tingalang tigbalay. Asa nitong sinigang diri? Panus na aslom. Ha? Aslom nga mo maginaga. Dito na naga. Pero in fairness, lami man po bay kay example kung medyo taba-taba ka ta kung ay aslom ra na kay feeling nga murag mas healthy. More mo gyapon lasar mo gyapon. Anyway, pero isa gyud nga pinakakuan ang sinigang murag distinct gid siya nga lutong Pinoy, no? Kaya ang tinula murag pare-pareha ra mga tinula tanan. Tama. Pero kanina lang isingit ko lang ni unsa yung galuto ba mo ikaw Sam galuto ba ka sa inyong balay? Yes, of course. Adi lang ko mangutana ka pupi ambot lang. ang iya lang asawa pa ko si Nessie. Kung magsabaw ba mo nabay ahos? Wala. Sabaw? Wala. Depende Wala, siguro kay naamay kaning og manok, magtula og manok ang gisahon nimo siya daan. Gisahon na, ya. Akala din sa bawan. Pwede. Pero kanang sabaw lang daan, magbutang ba mo? Wala, di ba? Wala na. Namagoy-uban nga magbutang. Tapos makakuha sa salasa ba murag mo pait, di ba? Pero tama ka kung gisahon nimo, namagoy-uban magsinabaw nga gisahon una napoy uban na kanang ang uban isda murag maggisa sa kamatis tanan murag ipagawas ang juice tag medyo pag ano nahiya din magbutang og tubig kana noon pero kanang ahos nga kuan mo usay pag makatumig kanang kananan ba or makabisita makahigop ito og sabaw na kanang ahos nga kanang kabalo ko wa gigisa na magini ahos ha na man ni ahos ni diri. Pero kasagara, luy-a di mo, tanglad og luy-a dapat di mawala. Yes. Tama, di ba? Pero ay sa palabi usag luy-a kay usahay pag madagan na pog luy-a ang resulta mahimo na siyang kuan kanang si term na anang salabat. Sa luy-a. Pag masobraan ng luy-a po sa kadaghan pag saan isabaw ni o salabat ni panambal man daw. Wala nakabalo.
So wala nakabalo, mugi na akong ginaluto gid sa una dito sa Damilag kay ako may pinakanggulangan. Kanya gitudlo ako mamaan ng maghimo. Kana bitong, di ba? Soft bones ang tawag namo, pero bulalo man na dani sa kuan. Kanang baka, di ba? Tama. So gitudloan ko sa akong mama nga unsaon ang pagluto may nga na kay para pag-abot niya gikan sa opisina makakaon na dayon mi og kuan. Kaning syempre sabaw-sabaw lang isa ra man kasud anang amo di naman kailangan og dagan di mo sa do akong lutoon. So kanang luy-a gyud isa gyud na sa makakuan pod kana maginhawa kag tarong ba kanang sa ubo di ba mo na tambal sa ubo. Tama. Makawala sa langsa di ba? Usahay manggod ang magluto usahay. Gitudloan lang ta sa mga ingredients pero wa kita kabalo kung unsa day effect ana di ba? Nasa tay guilty sa tana nga kabalo ta mo na ang sagol. Pero katong yung medyo makabalo ka ba nga kung gusto nimo ni ma-achieve nga taste kabalo ka nga unsay purpose aning star anise kaning pepper sobre o banana di ba kanang mga Ikatawa ko kang Madam Nessie nasa sa istorya ni Poppy pero wala kusukan ka tila og luto niya mabungkag pagali ang sunny side up sa giingon ko pa sa una. Ningko sa una katong sa Damilag pa ko, di ba? Naagid ko ng disclaimer daan, di ba? So lugar mawala lugar ngon. Na-amnesia lugar ka sa una kabalo ka muluto karon dili na. Di man ko galuto karon kay number 1, walay pitsay. Di ko gapalit pitsay. Number 2, walay katong soft bones. Di man na mapalit na ni diretso nga kuan kay. So naman ko na sa merkado gud nga palusot na sa amnesia. Lagi kay ang tabo pud sa amo dani kay ang among sugangan dili katubitong mo uplag kalit mo. Ang amo man diri. Sige kalimtan na nato ng soft bones nimo. Pero mabungkag ang sunny side up, grabe po na. Dili sad mabungkag ay. Kabalo ka nganong dili mabungkag? Ako na siyang puakon, tuyoon. Himoon man sa scrambled di ay. I decided scrambled na lang, scrambled egg. Gasigi lang daw siya mac and cheese. Moro jud pala ito sa Aurorama. Namaw tayo pichay dito. Sa gole na lang ang mac and cheese ng pichay. Naulit ko. Sorte lang yung kubay nga silingling may galuto, may gimuluto. Okay na kayo, galaan na kayo. So in fairness, nasa ko sa mood na kanang kuan, kanang galaan magluto. Pero ako gina-improve ang kitchen. Dagan kayo mga istorya. Ako ipa-widen ang kitchen kayo sa paggutad ba sa mga kuan gamay ra kay sanas. No, God. Dagan kay arte. Tapos nape kuan na mo ba among lutuanan gagmay dikit kayo so mo nang kuan kayo. Dagan kay chika mga gala. Teka mo na kanina. Speaking of hosting ba isingit ko lang ni. Kamo ga-host mo gyud mo si Poppy sa Pops ga-host na magyud ka prior pa sa ABS-CBN gano. Di ba sa Youth for Christ pa? Di sa Chada sa una di man siya host ko man siya referee man siya ato nga time. Laba kay Mike ato sa na brad? Gusto kay kumuhost ato gyapon sa ay. Gusto mo din siya mo host. Wala man ko microphone. Wala ang microphone ginatag niya. Pero nagsugod ka galang accept na kag-gig yun ng mga kanang gabayran ka ba mag-host? Wala na diya sa ABS na. Sa ABS na or kalang nag-MRDJ na ka? Ikaw Sam, pila na nga ka years nag-host? Bago pa, last year pa kung nagsugod Ha? Wala binuang bitaw? 2 years di ay. Pero dili gyud kali siya kuan. Muna kami. Makaila lang nako ang gakuha sa kuha. Sa minto say gina-push pagig kanamo day. Kailangan pagig kanamo itulod sa pangpang gyud para makabalo ka. Ano ba biyag potential si Sam? Di, ako, kaling na mga naminaw karon sa playback.tv. Ako lagi sa gignan, kabalo ka, dagan, nausog yung karon, even si Nicole Abasa, niingon na siya nga, ako kumusta si Nicole, Nick, kumusta man ang hosting, siya nga, galisod na mi baygay, dili na, ang among kompetensya, dili na kanang parehan ako nga babae, pati mga bayot, ga-host na ba og mga pageant, mga formal or mga kasal. So, mato pa ni Nicole nga, na kompetensya na mo ang babae, kompetensya na po na mga bayot karon nga mo-host. Dagan tayo mga kailang nga maayo, ana, tama. Si Sam, dagway pa lang, brad.
Oh, kana it's na daan. Alam mo, kanang every time nga maghatag ko og kanang hosting nga workshop, ako kinunang ipagawas question, magmatter ba ang dagway sa hosting? Mo gina ko primerong question sa tanan, magmatter ba? Magmatter sa ba? Dili. Ako mo yung yugo dako kay nang factor ang itsura. Sa tinud-anay lang edge na daan paggawas pa lang nimo, di pa lang kamo istorya. Lovely. Ano na dayon? Kami mga batig na kailangan pa nimo mo tumbling, mga intro, mga para lang yun nga komedyante din siya mo lang dili siya gwapo. Kana bitang anak kailangan pa kamo nga mga itsuraan na mo'y dagway. Edsa ninyo na. Pag yun pa lang niya nag good evening. Oh my God, grabe making host man. Good evening pa lang. Ana ba? Para kang Master Poppy. Sa mga babae man to. Pag tingog na ako, kay natingala man silang tanan lang. Hala kagwapa, mambayhano. Iyanda ko makaitingog man. Pero imagine, na uban mga bayot nga, grabe ba yung pamake-up pa, pero dagway lucky kaya pumisa kung saon. I mean, I lang mo ka-hurt, but I just want to be, realistic nga. Kana palandaan si mong forma, si mong tsura. Siya na daan. So, pwede na nimo na i-joke anak pang lalaki. O, di ba? Sabi niyo, di ba? Dalago, pero uli, ana na dahin ka. Pwede na dahin. Dili magid sa ganahan ang nga na, kani si Sam, nakulang lang gid og tweak. Gamay na lang gid kay mo. Uy, ginapil ko na mo guna sa akong mga earth man good. Dapat more pa nga kay. Gusto na ko. Ginadulot na ako ni siya nga mahimo siyang murag jambantigi. May man to si jambantigi kay babae tapos bayot og kalag o ikaw at least bayot na daan. Di ba? Ako pa may nagsugo-sugo ni Sophie Gazini Smith sa una. Di ba, pakita siya ako pa siyang ginag-guess sa una sa hosting. Tana ko'y ginatudlo nga ani buhata, ngani ana. O di ba? Tanawa di wala nindot ba nga panginabuhian na ikaw di ba? O di pwede kumbati kay si Poppy taas, tisoy dili kailangan nga moingon jud nga mo back tumbling para lang yun mo at least kung itsuraan gamay tapos dungagan mo talent gamay pak medyo na mga kanta-kanta si Sam mo kanta pag yun wala na pass your papers na tanan ang imong mga kaparya but anyway muna ko nang gi-declare yung kay gahos mo kanang quick lang ni karon lang sa first hour unsay inyong mga ganahan during the event o kanang gakasaputon mo during the event. Siyempre, di man po mag-matter kung may budget or wala ang mga event, di ba? Kay mailan nimo pag walay budget, pack lunch. Sir, ang host, sir, dito lang sir na i-pack lunch, sir. Okay ra. Pero okay ra na siya. Pero dali mo makita nga, sir, ganun. Na-pack lunch sir, ganun kaon sa mudano dito sa concert. Ba? So, in fairness, may nakatesting may ko na before nga kanang mag-host tapos diligin mo pa kanon sa event. Kay kanalabi na kung gikuha ka sa dili ikaw direct to the client, pero na nagkuha. So, na event organizer or na ay agency. So, gikuha ko. Kaya remember gikuha ni murag planta to somewhere sa Taguluan. Murag mascot, CDO mascot, or kalimot ko ato. Remember ba ka na, bisaw na? So, ang resulta, pag ato dito, naglaway na ko sa mga lechon, ba? Tapos, ang sa agency din, ilang patakaran, sa ngalan nga hired ka na mo, nahulog ka nga supplier ka. Dili makadairin. So, ang naitabo, gipasakay sa may balik L300 at tumi sa unahan, ta dito gidistribute ang pack. So, nauna ko, wala ko yung bill dito sa lechon. Tapos ang amo kay bihon rag fried chicken. May lechon baka dito kay bro family day ata to. Family day to. Pero naging anak ba? Naging anak. Kay ni agi gyud ko sa anak pod sa una. Nga kana bang tungod kay agency ra ka, supplier gyud ka supplier. Kaya lang karon lang I'm just really lucky nga. Kuana nagyugo anang lainan ako lamisa ba? Team o Bernie bitok-bitok ana na. Dito na pod i-serve ang pagkaon. Talabi na kung musunod sa akong kontrata nga with coffee, Coke Zero. Correct. More veggies, fish. May karelate ng kontrata. Di may karelate na. Wala pa may sa kontrata nga level. Wala pa. Pag kontrata mo gud kay usahay
for example, i-book mo niya mo, labi na ning December, dagan kay Mm. booking. What if kung nag-book ka ni nga date, tapos nisulod, mingon ka nga, okay na, sorry ma'am, di na ko na matanggap kay nakabook na ko. Tadaw kay kalit lang sila ni cancel, di sa may habol ni mo karon, tagisayang kito imong gibalibaran, o kanang mga ingana ba? So, kailangan yung ka nagi kay mga kontrata. Ana. Okay, anyway, so, una, para sa ako niya, ganahan ko sa event, pag number 1 nindot ang sound system. Dili katong burag. Oy dira, oy isda. Di maibawa ng sound system nga nice kay di na kay ka mo singgit. Tama. Usahay bay mo nay problema sa ubang mga kanang kanang bitong ganegosyo o kanang mga venue para sa mga party mga ana. Usahay gina tungod kay nanay mga China ron, di kay sila ga-invest ana. Ang feeling lang nila basta kay mo tingog lang. Taka ng mga China nga mga wireless, magsinapaway, pag singgit nimo mawala, ma-out. Kadugay primero pa, kumusta mo dire? Singgit kay energy ba kayo, energetic. Kadugay kay, ganyan ka na siya. Siya naman itong microphone. Larga unang bula na sunod na Larga unang bula. Bura ka ng salas ba? Karon pa sana ako na-appreciate ng mga sound system kinambular, mga effects. Diba? No, dapat pag-hosting, dapat wala effects ang microphone para mas clear ang chika. Ato kay basta na ay echo kay lami naman di man ta manganta. Mabadrip kita ko na. Tagalog ang sound system na powered speaker tapos may adlaw kan yung tanan. Ay gabi Di ganing. Correct. Kanang usay man good pod pag kanang kung wala tay hold sa unsa nga sound system ilang gikuha. Labi na kang ang tag-iya kay iya butong igagaw or iya butong kuan. Tapos ang pangutana kay nana ka dito. Nya pangit kay ang sound system murag ni ana din tong tag-iya. Di ba ingon sila nga kusog man ka. Lahi tong kusog sa klaro. Kana bitaw. Ana ba? Tanay may uban nga mag-sound check pero music so burag buto pa. Pero pag storya na, ngayong gabi na. Patay, disgrasya kita ni Mega. Talabi na. Tapos kanang battery. Tapos mabad trip pagikuha ng venue, brad, na kanabitong kinsay nag-arrange sa table, kinsay nag-arrange sa catering mo po ang sound system nila. Grabe sa ning hotel, grabe sa ning gatipid man ni sila oy. Abi man nila kanang igo, abi nila iigo ra na i-on dia basta kay mo check 1 2 3. Okay na sir. Okay na sir. Dito na kita lang. Kanang Gunner, kanang naakay mga games unta kay mga scambular dito sa mga tao nga magkuan mang stress ka dito pero gamay ra kaayo ang mic kay dili wireless kana ba. No, struggle kay sa host basta dili wireless ang mic. Tapos layo kayo mo dool ka din. My God, unsa ni bay? Sura ni. Samukan o tigulang na siguro ko bay. Samukan ko kanang mag-host ko nganay mga gagmayng bata nga saba kayo. Kalabang magstorya ka tapos ang mga ginikanon so pasagdan ra pud bitaw nga magdagandagan magsinggit-singgit. Ay, ikaw magunaw na ba isip mo gawa sa imong pag-espiritu pagkaman kakusion na kay kuaning bata na. Kasama kamulog sa usay labi na kanang mo istorya ang pinakalula mo istorya ang pinakaano tapos sabak kay tapos ang ginikanan po na nalala po giban mambot ang inagmidya sa sa imong anak. Hoy ka harsh. Makaguba sa momentum usay ka nang mag-message bitaw. Ikaw magbitbit og bata kabalo na ka pag medyo galingan na bisa pag mo yung kag relatives or something sign of respect niya po na idalan dito sa gawas. Lagi ba matingala sa mga ginikan pasagdan ra po na nagdagandagan kamulo ka og host or ang katong guest kay medyo emotional siya kay nagstorya siya about sa iya bakang kuan tapos naibata magdagandag. I'm sure kato siya di po to siya makabadlong kay iya tong pag-umangkon ba ka ha. Pero sign of respect ba.
ikaw nga kabalo ka nga imong bata sabak ayo kuhaan na diha. Dito mo sa gawas kung di mo na makontrol. Kay makawala gyud bisag unsaon nimo bay magstorya ka kanang sa mo ka. Di napay uban nga parents, I don't know. Except kung children's party except kung children's party gyud kay for them na nakakita ko ng kanang insensitive nga mga parents kung nakabantay mo ani kana bitaw the more nga nagsaba ang iyang anak the more sila murag proud silang anak kay ginatan-aw sa mga tao kana bitaw tama bay kala parong kita man nga parents parong ko na kana bitaw the more sila gatan-awon kay ganahan siya nga kuan nga ang iyang anak ayaw lagi na kasi dula-dula imong anak na nasa tubangan niya gadsayaw ang mga couple mga couple ana ba din ganahan sad siya kay sagdi na kay para mga videoan para ma-video. Ang ako akong dili ka nang medyo sa puton lang ko is kanang dili bitaw smooth ang flow sa program knowing na ay mga coordinators. As in kana bitong wala sila copy sa program. Ginoo ko day. Ako pag yung i-announce palihog ko sa mga kandila, muna na ni siya. Sinasabi ko na talaga sa iyo. Kuraon ko na lang manday kay. Pag siya 18 candles root baki tawagon nito root baki si Kuan. Hala, wapay kandila ma'am. Hala kakalaparon ko. Pero kung nagwapo daye kora. Ay ko ra Mao lagi ka lagi. Buutan ni try lang. Dili man good kay before ko nag-hosting man good, gasis na ko mga coordination. Di ka lang so good, okay. Ano na siya daan nga unsay mga tinudbiya ka na usahay ba nag-hire mo og event coordinator. Wala mo nag-coordinate. Oo, wala ko. Diba? Wala ko gingon. Kani joker kayo. Pati mga coordinator na siya. Kani ang akong natingalaan di kong nakaingon ko pag abot dito kay ang video okay na ba ang mga video kay i-play ba na unya okay na siya kinsa may mag-play ano siya di ba ikaw mag-play mo ako mag-play ikaw wala kay remote ma'am anaan na lang remote ma'am. Actually sa akong mind rato nga ako ma-play ana ba anak ko nga wala kay gagaw diha nga mo play man mutuplok ra man sad ana ako na lang gingana ba pero sa akong mind ako gyud mag-play nga naabot ka sa microphone kasi gusto ka ako po'y banda. Ang uban kay kanang mga presenter aya pa din sila maghatag din sa ilahang mga naulit ko sa inyong mga music ipaglabay ko gid na karon. mo nang karon na-appreciate na nako nga kaning ako team gyud. Manong time yung ko nga pasensya man mo ginaon tanim team gyud ko kay pag-abot pa lang dito nanay nag-una, nanay nag-arrange, kay ang para man gud nako kung tutyo ang programa din sila rin nagbuot-buot dili arrange. Usay mo reflect sa host ba? Ang host may mabasol. Yes. Ang hall ang mabasol kay di klaro nga host no kay wanyo. Excuse me. Tanawar ko yung program. Sabi nakabang sa program, ikaw na bahala, sir. So mo to shopping na day sa mo ang kuan day ang program Hirit naman dayon. Pila sa ugyaw events ang program lot bakit? Tino man ba? They think na they think na basta host ka, ikaw na tanan sa program and ako silang may ganit na mga meeting, di ba? That's why in fairness, no, natin mga coordinator ng kabalo na tanga pag kaning coordinator lang kuha, kinta nga kini okay kay ni coordinator kay proven na tested na ni kay ko kapila na ko proven letter fee proven na tested na napayuban ba na kanabitang magkuwag coordinator nga kanang sa on-site na lang. Kaya naman magtipid ko, na iban magtipid. So, ang ilang kwaon, di na sa day. So, ang ending siya sa day, tapos mag-abay sa na ako, masisyon na ni. Kajud lang, kasi sunod na ni. Ako ipangutan na, yan po ipangutan na. So, say function ni mo diri. Mo lagi na. Mo na akong giingon lagi. Wala ni mo i-print out day sa program ma'am. Wala, ulit na yun. Wala. Karon ka lang. Ang siguro, ang edge lang nako karon gamay. Kaya di na ko kasunod sa program. Wala na advance. Tanaw lang ako ang programa.
di na ko mangutana sa so, ako nay mag-create sa program diretso. Pero mo lagi siya magunaw na sad ko kani nga konsepto ba dapat lahi ang bayad ani ang host, lahi imong talent as a host. Lahi po tong talent sa ikaw mag-konsepto. Lalo man ka nga nag-ignore lang ka nga sir, ikaw na bahala sir. Sir, ano ba sinakay mga games na? Remember, dagan ba iban mga games atong style nga tungod ni ana awaton sa uban, ta imo atong konsepto. Correct. So na yung mga ana ba so wala mo nang makabalo na kadaan mo na itong buhaton kani ana ikaw ana. Dagan kita buhaton. Labi na brad kung tagaan kag kanang program nga puros ra message. Grabe ni. Tapos matingala ka nganong ikuha man ka nga komedyante. Sir, ikaw na bahalag lingaw sa mga tao na kini nagyan. Wow. Magyad. Kana pong magpilay price sir. Ikaw, sir, pilay mong gusto nga game. Dili, pilay yung price. Kaya lisod may 20 among games, tatulurin yung price. Di. Nagyud tayo ko na may murag makakuan na lang ta, makasabot na lang ta kay mo lagi wala kay sila mga experience or ang ilang experiences nga kanang program is katubag yung daan nga mga program lang kana sa kuan lang ceremony lang program ana lang unsay mong concern pila ka book game sir di pila yung price di magdepende sa mong game sir di magdepende sa tong price maglalis ka remember ko sa wedding namo ang mga bata katura jud part sa entourage ang mga dako-dako na nga pwede mabadlong ang mga guests wala jud gipadala og bata talaga inyong gignan lugar nice ba walay samok magdagandagan maghilakilang mag-enjoy ang mga adult pud kay walay bante dream jud ko sa una ikaw mag-go sa among wedding ko pero dili ka ka-afford bisag kayo herp nga imbitaron ka din mapugusan mito ka kay amigo ta ay na lang parag makakwanta na bas hindi ko nimo ma-hire puhon dili magay usay lagi tungod lagi natong mga experiences nato nang medyo kabalo na tabang ako gyud ang host nga di mo sunod og kuan patanon ako sa ni pro message yang gyud na mo si yahanyo gyud na mo si kuan 20,000 na lang among giatag sa iya si Joe. Wow! Bata na nato, kinagsabot mong good may ing na ha, 20,000. Sabi ni, suplado na host, guwapo unta. Ay! Sama ni, English speaking ba ni? Advanced first anniversary dia sa akong bana. Ay, tama. Sana all. Pwede nga great lang. Dapat na gifts. Naa daw, buak na sa ni side up. Mauna kong giingon. Tagando ka ng mga bagong gamit sa kuan, camera, tanan. Thank you. Ibilin lang daw yung mga karaan. Barato ba itong DJI drone nga kuan, nag 10,000 lang. Wow. So mag 1 year na itong nihila ka sa opisina, Arp? Oo. Katong, di ba, nibisita ako before nagkasal. Mag 1 year na rito. Lipayan ako pag ingon ni Puping na magpakasal na siya. Ay, salamat. Tiguwang na kado. Pag ninyo na rin, sige. Kamu magod, di ko ninyo gaapilon sa inyong pag-ampo. Ako na nag-ampo sa akong self. Ako na ba ginuho ko tiguwang ng kado pag-ampo. Sa naman ang kado, pagkuhan sa diya do. Pagkuhan sa diya, pag kasal-kasal po. Siguro kang tilaw-tilaw ay kasal-kasal. Okay, especially katong among kasal nga dili nun bulabog ang kuan no kanang nalay wala na sundog gyud sa among kasal nga murag tungod man gud to kay naay mga kakulian sa hours before so ni-adjust pud si Joe pud ato so nakarelate po ko ba nga napoy nga ng mga immediate adjustments di ba labi na kung kalit lang mo ulan di ba na mga ingana nga unsaon nimo as host unsaon nimo karon nga naghulat pa ka or wala pa niabot ang gikasal or kanang nag-ilis pa ang kuan ang debutante ana ba tama saan nimo pag tama nimo pag create of something ba nga malingaw pagyapon ang tao at least tungod sa atong mga experiences o mga kanang nag-observe man gyud ko sa imong mga kuan na marag ingani nga mga games dali ra kayo ta magkuan dia longest breath dia mga dali ra kayo din niya unsa pa atong gisgutan unsay atong mga kalagutan nga gitabo sa mga event or usay kakaganahan kay again malipay gyud ko anang
kanang tagaan gitag pagtagad nga, sir, kaon na mo, sir. Kaya usay bitaw, dana di lang sa host, tanan yun mga supplier, mo gini dapat priority nga pakanon ninyo because naana sila before, naana sila during, o naana sila after. Oh, sa tinud-an na ilang. Sa tinud-an lang ha, dapat ang kamo nga ga-event organizer mo or ga-kuan mo or namo event before, during and after, and even during meetings. Imagine nimo kani bitong may man ko kay host kay mutungan naman ko on the day. Nabi uban nga gihasol nimo 6 months ago pa. Magsige kag meeting, nakaon nimo ng oras. Nabi uban tao nga wala ba nay bayad ang uban. Nga dili say makalimot ka ba or labi na kana uban nay magpa-rehearsal og dancers, rehearsal og kuan tapos walay ko ano nimo nakakuha ka dan sa iyang oras ana. Dapat medyo kuan ka, medyo conscious ka na. So kailangan imo na siyang aligrahon kung di man ka makatag og pliti or transpo, sakto ginagkaon sila ginadapat ang inyong i-priority kay di gyud ma-perfect ang inyong mga events, ang inyong mga unsa na inyong gibuhat diya kung wala ni mga supplier. Promise. Sound system, kanang yung sound system maluoy ka. Ang sound system perminti gina maulahi. Tausahay sila pay lait-laitong kay dili pa kanon og tarong kay keso naka-shorts lang do ginainom po nato nga nata sa hotel bawal magchinila sana. Pero para nako kani sila muy grabe og dapat pagkaon ron. Nanasay mo comment ani mo na kay mudagan man mo na ingana din ang istorya. Oy Juanito. O sabi niya Juanito, ayag gyud ko kay si Sir Bernie ang host sa among kasal. Ninong pa. Kasi kung rules yung kasal, Erp, di ba nag-message mong 4 no, tawa ko naka-appeal sa... Wa ko naka-appeal sa reception. Kailak mi sa message nimo kay murag ni kun juga dito ba nga gusto kay kamo appeal sa among grupo sa sayaw. Ay, tawa. Na-remember na ako. Ngayon ko nga gusto ko naman dito ang mga low profile nagkatawag sila buang this birthday. Gusto gid na siya mo kuan sa una ba? Mao po sila naka-realize sila. Lagi no, gusto nila hot meals man din na sila sa una. Tumong taon. Kaya lagi, fan kay ko sa ilang grupo, taga-kaselos ko kay mga itsuraan sila, mga gwapo sila. Sa amo mong grupo, ako rin mga gwapo. Pero kaning murag mga pasyonista kay sila ba, mga social kay mga nakana. Pero na-appreciate na Corp nga bisag sa ang pinaka-importante ra man gid sa ako kay actually ang reception bahala mga bulabog ta diya basta kay ang kasal madayon maor gid na siya bahala gani. Bisan gani og kuan kana bitaw ang homily man ta ang pinakakuan pud na ako pinakagi-anticipate ba pero wala kay ko na satisfied lugar kay murag English man kaayo din. Dili kay mi kasabot ba unsa na iyang istorya gani. Pero ako na lang gyapon gikuan kay importante mag-I do. Basta nag-I do biya ka sa I do. Ay secondary sponsor man mi si mong kasal, nag-veil man dai mi to. O gani. So salamat kayo bisag busy mo ni adto gyapon mo nga. Timingan gyud na timingan dito nga nakoy gig di ba? Nakoy gig ato. Nakakapagkahapon mo nang wala ka kaadto. Timingan. Jean Marie Halu, shout out Madam Sam. Nagmadam gyud siya. Madam gyud siya. Eric. So pa ni? Ayaha, okay. Si Splitfire 18. Si Bernie sa akong dream host, Agnes. Huy. Kaila galing ni Sinay. Ano? Correct. Sir, salamat sir sa imong kwan. Mga ginaistorya na mo karon sa mga naminaw, kanang mga among mga experience sa mga host o kanang mag-hosting mig event sa mga ganahan o dili ganahan or say okay kayo. Well, ang pinaka the best yun ako yung ganahan kana yung nagyud mo kuan bay nagyud mo separate nga kuan mo ginawang perminting malingaw nga na mo separate table imo gininga team gi-acknowledge you ka ba thank you dili ko pakman ako di na kay ko magkuan na like usahay gani kung pwede din lang sa kamukaon kay marag kulbaan pa ko sa kwan ba unsa may tabuon niya ana so kung di akong okay lang ko alin niya gud gyapon ko para makitaan gid pud nga ang nakalayo pag ako man mag-nerve kay kuan nerve kanang
ipadala ang lechon. Ay, dala ni. Kana. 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 Wala Tapos, pa may nga level. Para hinlo ko, ang assistant din mo, dala dito sa likod. Butang dito sa likod. Dito na tayo. Bantog na, nagkamantika-mantika ang pakbag. Lechon paksiw rin. Pag ako damay rin tanan. Lechon paksiw rin tanan niya. Narang tirada niya. Pero kanag yung ignon gabay sa, kanag yung, sir, ikaw na'y bahala. Na. Kayong yung times to dapat ang bayan ni. Kanag ignon bito nga, sir, ikaw na'y bahala. Sir, lalim ni. Takanap, sorry po, mga isa kong paselo ng mingon na, sir, kanang gamay raman mi, sir. Magamay magududak ko, parera magud na ang adlib. True. Baka na, I mean like, naday panggagmay ra nga, kaning nga joke ay bali 50 person lang ni. Nasa ko'y joke sa bali 1,000 nga audience. Depende sa tapok man daw. Oh, parera maguna. Labi na ako bay. Labi na ako ginabutang ako perminti nga. Regardless kung mingaw 5 na pulo or dagang kay nga crowd, dapat mo kon ko nga pinaka-the best na ako kay wako kay kapila na naitabo nga nalay na pulo ako nakita pero mga managers dito ayaw din ko nilagi ko so ayaw gidug underestimate parera na sa mga performers mga banda na True. Ayaw kay mo pagingon nga tungod ti ali maraman ni kabuok di imurang lamu-lamuhon pagdaghan ayan ka ayaw parehag yun kay waka kabalo ka ng isa dia ilum-ilum lang na pero siya day ang tag-iyas kumpanya kapila na natabo sa kuha nga bahala gamay ra o nani-appeal sa kasal bahala gamay ra kay ma-feel mo gyud ako ang audience sa akong mga joke namon ko koy ginalabay nga joke sa sugod para may bawan ako ang level sa akong audience nga masakay ni sila kani middle class ni sila may ana pag makita na ako di na ako na ginausab kay kabalo ko basig na isa diya gyud HR head ba di ay or ana diya din ko nagsugod nga sir diri ka na mo kay naka-appeal ko sa imong event one time ana gyud ang history so ayaw yun mo pagkuan kanang usabon ninyo ang kuan quality sa inyong talent tungod kay agamay ra man ni or daghan man ni ana ba. Mao nang mas nice and better kung ang friend ninyo ang pari nga magkasal sa inyo kay nice ang homily. Labi nag-ex sa imong asawa ang pari. Nag-trending to naman din, trending no ngana. Correct. Pero okay raman kay pare naman siya. Mo ding nag-uyab sila sa una kay ako day mo pakasal nimo. Mo man tay ang gi-promise, ako mo pakasal nimo. Mo pakasal di ay kanang siya ang mag-preside. Tama do. Di mo nainumduman na no speaking of dagan on yun, nainumduman na no ako ang Teachers Day. Kabalo ka dagan kay perminti magkuha sa ko ang sir pilay mong talent fee nga mag-guest performer ka na one time iliga na. So, siyempre, mga taga-talent video, na sir, di man may ka-afford, sir, makuan ka ba? Takaron, sa itong sa Cagayan de Oro, gusto ko mag-guan for free, ha? Gusto ko bang mag-event, mag-guest performer ba? Maghatag og kalingawan, kanta-kanta, or whatever, stand-up comedy sa ila ba? Nablagag man, oy. Gignan raman ta sa kon ay na may program mananggit pa sa kon ala bro medyo kapoy gining nalagi ta sa politics lagi ba lagi but very recently butangan jud og color mabutangan di na kon naman ko na mga one thing ana nga ay sir kanang kuan mo good sir kay sa local school board ano sige na lang sayang gusto lang ako malingaw sa ila kasi syempre wala kay panghatag nga pang parapol na mga refrigerator, mga sakyanan diya ang ako na lang nga atong lingaw-lingaw pakatao na to sila ana ba. Bahalag dito lagi pero diya nga ako to bahalag din lang kuning isa bayan ng mga politician ug katong mga aspirant diya kay until 4 PM bisag dito lang ko sa kuan bi mga hapon-hapon na after ka lang giduka na alauna alas 2 dito na lang ko nga mo check out something for free. Libre na tana to. Wala sige lang kay nakadungog man si Cassandra na mas Cassandra teacher man ni si Cassandra. Basin pwede ra niya kuan. Libre man ka libre. Ha? Teachers Day man human naman Teachers Day. Human na. Pura da ito. Ang promo na human naman Cassandra sorry. Ang pare. RR Ano si RR haha ang pare mas okay og kaila ang pare kay bisan 30 minutes late na
chill ra gyapon tama. Pero kuan kita bitaw as host murag dako kayong kalipay katubit ang mga hilumon didto magkatawa malingaw kayo no murag dako kay atong kalipay anak kay say pod gatutukan ako sila ba di wag sila mo katawa ngano ako gid ang duolon dito okay taas mga kamay agay basa og ilok taas kamay ano din kay para di kabalo ka mo na reason mo nang mag-interview ko daan sa kinasal. Kaya na itabo sa ako, ana. Dati di ko mag-interview. Tingala ko, grabe na akong mga 5-star na yun na mga joke ba. Kung kani maging sila nga kuan, di maging mo katawa lugan. Tapos mo question na kasi mong self ba. Dili gid ko kuan nga komedyante siya. Di ay pa na ibawaan di kay ang ginikanan day sa bana. Di day ganahan sa napakaslan sa ilang anak. Diba? Di siya gusto mo share sa moment. Di siya happy. Sometimes, labi na kung medyo ka ng, ang event is more on, ingana bitaw lang, more on family. Para sa mga reunion, lagi kayo mabantayan nga malipayon tanan, lagi isa duha nga maragmugot yun. So, pwede na issue within the family. I think kagahapon, ako'y nabantayan, ako'y gi-interview, giina ko nga, giwara-warahan ko siya, ayun na siya. Pag ano, siya mo gusto nga premium, ano siya, inyo na! Ano? Di nga na, again? Oo. Bibo ba? Gamay, ragon nga premium, ka lang kalingaw-lingaw, kanta-kanta na, ikaw, bibo kayo, sumpay. Pag-ana ko sa iya, ha, nainian na sa tingin, sir. Pag-ana, oy, siya mo premium, sir. Inyo na! Hala, ginukukod dahil. Ikaw mo bitang gitawag kang MC, Master of Ceremonies. Automatic yung kang di yung kapapik to. Next ikaw na, anak yung gana. Correct. Di magsilbi kay kung usahay magotinod na ang pinaka ang nakakuan lang siguro sa ako sa una kay nagsugod yung kong masa. Ang primero din akong sulod as pag-host kana dayong imbitarong kag mga doctors, mga attorneys. Kana naman ba ko sa una kay muro to sa convention sa mga tambal. Kato nga time bago siguro mga napa ko sa industriya mga 3 years pa na ba kanang masa okay ko. Dat mag-una man ako una bay, murag feeling ako that doctors ni sila bay. True. Mga abogado ni sila so basik akong joke dili para sa ila ana na overthinking na ka. Oo. So pag-check ka ni mo diha bay, wala bay, mawali ka bay. Ano bro kay imo na ba nga lang mga kuan na ba niya na ba? Pero actually pero kabalo di ka bay, ikaw ra gyapon di ang nagsulti ana sa imong self. Maog yun. Usahay kita ra gigakuan ana gid sa tunguna-una man. Ang naka-change sa ako ana nga medyo na okay na ko katong nisulod kog networking. Pag sulod na kog networking lahi sad na audience. Kaysa networking, burag mo, rara, positive, saan mo pag-ana. Tadagay mga ginapang-invite diha, may mga doctors gyapon mga anak, tanay mga, sabi mga, pag-professional, beto, medyo garbuso, na sila. Mga professional, midre. Ana-ana, ba na? Ba't kabalo ka bay? Yun sana ko pagwala na bay. Ako rin imagine, kaning mga tawhana, parehara gyapon mga baugtai, gyapon. Ikadua, ako ginawa na kaning mga tawhana parehara mi ani mga matay ra gyapon ta. Ana ginawa permitigo na na bay. Bisa pagkuan mo, bisa pag usa mo number 3, kani gid ikatlo ko ginawa na. Kabalo ko disakyanan mo ko pero kabalo ko majority sa inyo inutang gyapon na sa bangko. Di ana lagi nimo guna na pero ang problema kay nasturya man nimo dito. Nasturya. Oy, taas mga kamay sa mga palaigit. Kabalo ka. Di ba nagsugod akong joke herb nga. Mo nang magsugod ko sa kasal, mo yun din ko i-feel na ako diri kinsa toy mga adonahan og porma nasa subdivision. Apan dili gabayad og monthly dues. Mga tawa oy. Middle class, i-feel na ako diri kinsa toy mga adonahan og porma pero embargohonon na ang motor. Mga tawa meaning to say, mao na akong giingon. Ay kun yung charge sarida ninyo mga porma-porma kabalo ko inutang gyapon ninyong balay og kay naabot naman ko sa punto nga mo lagi, kulbak itag porma pero gahanga kayo sa manti sa among balay diri sa sakyanan. Wanay halos makaon. Gingato ra bay, giusab ra nako. Munang pagkwandi ko bisa pag mayon mo kinsa na sila daw ay parehara ta mga matay. Bawog tae gyapon mo. Nagyapon mo yung mga onin nyo nga mga problema.
Magkamo mga utangan gyapon mo dato lagi mo pero kabalo ko dako gyapon mo utang sa bangko gaapas gyapon mo. Ingana na ko na may para dili ko kaunon sa audience. Pwede ka ma-intimidate. Because ma-feel man gud na sa audience by when you enter, pag sulo pa lang nimo pag medyo ana bitaw kay ka bako ka bura kag ma-feel na nila di ka confident. So regardless kung kaila or dili, medyo edge lugar nimo kung naka sa Cagayan de Oro pero naman sagoy mga times nga gina-invite ko sa outside Cagayan de Oro so majority sa audience di kaila. Pagawas yun nimo, medyo yuga kanang ma-feel na nila confident yuga. Dili po ang bugiro ha. But confident ba nga dili ka kaon sa unsay mga status ana niya. Ma-feel na sa tao, istorya, ma-feel na nila. Isa sa akong mga style pod is kanang murag na ako ipabadi-badi dia balabi na tong mga bugoy-bugoy bitaw. Mo din to akong gakuanan. Okay naman mo dia mga brad, hey, what's up? Ano bitaw kay sila mong gusto ang mupush sa imo po. Tama. Dili na din ka maulaw ba kay kung sila pirmi imong kuanon katong active kaya mo participate. Kung sila imong kuanon, pag dili ka pansinon dani, balik ka sa ilang kay para kuan ra gyapon ba. Mas libo na interaction. Maraging ana ba. Pero mo lagi, labi na kung masa, kani si Samoy kailangan tudloan sa masa nga kuan. Kay chicks man siya, pa-single man siya. So, pag makita siya og mga gwapo, ipakita ginang kilo, kagwapo ni mo, ana na gyud. Pag mingon og nose to nose yung kada balag medyo nanimaho na nag-ilim na dia. Sige, kulba sa gid kayo ay mga panus-nus na kuha kay. Mura man og kana. Way tag-iyo. Ay, sus na. Imagine nimo Sam katong na one time nga nag-event mi sa Valencia Bukidnon. Ta nakainom na ta nag-fighter wine. Sa kasi klase didto Sam. Si Jam ganito, si Jam. Si Jam akong gidala. Miski si Maria Pilingira, gidamay ko sa ingana. Ay, kita ka sa baho nga gikan Bukidnon. Sa kasi klase to nga na mista biya to. Nos yung gada. Langhap mo ang pangarap. Ay, sus, Ginoo ko. Ayun na ginto ko na Sam. Kung nakay kung nakay advice kang Sam, ikaw man gyud pinaka-master namo dan ni True. So unsay mga kanangingana mga 5 tips nga imiyunan. Labi na kanangingana, di ba? The more man good nga medyo kiwing ang sana ngilad ang kiwing sa imong partner, mas ang mga tao mas ganahan na. Ilang emotion, grabe lang emotion na kay. Oh my God, grabe, nakaparis ka. Murag nga na ba? Tama ka. Kung itsuraan ka, mo na mo ipagawas. Kung nindot kag legs, pag miniskirt. Bahalag mo it me games. Gawas mga tumor. Pakita kay mo man na imong kuan edge nimo kung nakay talent din larga. Pag mato ka sa masa, istorya gyud ka sa ila. Pero ang imong istorya is kung unsa imong character, unsa imong imaging like katong iyang pasabot nga mukuan ka dito ka sa mga lalaki, ingana imong tan-aw, uy gwapo, ana. Pero ayaw pud kalimti ang mga babae. Pag tanong nimo sa mga babae, napud kay something reaction in pwede nga andating ni mga babae mga kompetensya. Ay, sa mga babae, oy samok gyud. Ana. Pamigyan mo sa kuana. Ana ang mga tirada. Sa unta man unsa nubra man gyud akong tumoy. Magit sila yung mga kuan I'm sure makalungat. I'm sure lang ko si Sam lagi kung mailan na siya mo chika wala na ang uban mga bayad magproblema na nakunawa nagitaya buhon nagita ni Sam mukanta pa napaisay ko ano ba it's kina niya so i-package na nato nilagay mo na ni manager na mi ha paksi mi 30% packaging tape. Pero mahal ba ang kuan mahal ang outfit sa mga babae di ba Sam? Ay mo lang problema sa mga babae compared sa mo laki kay kami mga laki mag all black lang may maintain okay na. Pero ang mga babae sus pwede pa lang ilis-ilisan puli-puli. Maglisod sa o maniha pag kuan na pos kay lisod sa kay pag post mo picture lang mo magipon yang gisulbot sa kasal sa amo lagi. Yana na rabat ko. Ayo kay dili kay mabantahan sa inyo sa buwa kay ano. Di ba? Mo mi kiber basta naka-Amerikana lang mi okay naman mi. Di ba? Ang babae, alam mo yung balik-balik yun yung gisulo ba? mga libakira. Pero ayaw yun pag Sam ka nang ka-blend lang ka sa crowd. Ayaw yun, naagog ka sa tunga diya. Ikaw yun ang pinaka-kuan diha. Kay, murag vice ganda ba nga, naagyoy something yun. Actually, nga na magandang kuan. For example, mga komedyante ka na bang
bold ang colors, mulutaw gyud ka or burag something different gyud ka kay performer man ka. So nga na gyud ang mahitabo para dili ka burag ordinary. Munang kami mamalit kami daghan kay mga polo nga color para lang gyud nga mura og kana bang ma-highlight gyud mi. Pero mo lagi pag human di ko na mao gyud among gusto ko. Kami plain t-shirt ang kita mi pa short sa mga gidani pero pag mag-event ka nga na dapat medyo lutaw. So magbutang ka diri ana diri sa likod ana headdress. Ano dali pako-pako. Kanang mga headdress ay kuan kay na kiring-kiring or sash nga Miss Ana pa. Tauso mga Miss Universe, di ba? Hello sa tanan, ako po ang nagpatibok sa puso ni Ding Dong Dantes. No, God, please. Di ba? Kaya Kerry Bells. Dala ko mangyapon tay mong gibuhat manggod sa kuha sa una. Diba? Dala-dala ko mangyapon. Kana Kerry Bells. So karong Christmas party, o guban pa, ako kamo ni Poppy ana. Kaso wala ko kamo duha, so nara ko'y 30%, so kwarta gyapon ko. 30% mo commission dai. Sam, ingani sa ang ako na balibaran, kamo na duha dayon akong ipake. Ma'am kani tested and pro. Ala tirada no so. Ana na. Di ba? Pwede kung ang imong talent fit nga una mo, di okay kayo. Di buhi tanan. So mabuhi na tong uban mga DJs, ang uban na tong mga PAPA buhi. O di ba? Ang ako lang diri pop, di man ka magselo si Nessie aning kang Sam kung sige mo uban. Magkalay maglaruhay tanan. May nang karon pala. Okay ra. Amot lang ato paminaon. Naman ta diya. Paminaon na to, di lang sa kumagasyon. Madam Ness, sa ligi ko, dili mag-uol, 50-50, lagi ang hatian. Dili ra, basta dili mag nose to nose. Hoy, nagati issue. Dili pwede mag nose to nose ang host. Dili man ang host. Dili ang host mag nose to nose sa other host. Sa audience. Audience, Madam Ness. Naka-feel kog event na Inglesero kayo ang host. Medyo boring man, mas nice dyan ang medyo jokiron kay dili ta katulgon. Expect kong corporate job. Disod kayo ang Inglesero na sosyalon pa kayo na murag maulo kag duol kay din formal kayo mag sige ra tagyaw-yaw na kanus ka mga on. Sometimes depende na sa mga event kay miski ako na ihatag nga event. Ako mingon nga ma'am, dili ko bagay ana. Ako na mo ingon oy. Sir, 100,000. Actually, man, pwede ito na i-adjust. Diba? Lately kasi nagkuhan sa ako katong K-pop dance contest kids. Pero di ko di bagay din. Mag-green joke ko niya ko. Bro ko nilag angkol. Marag bagay ko diya. Pwede ka na. Even galing mga debut. Even debut. Debut. O sa man yung storya niya, sa tawag na. Kapamili na ko, Orp. Sige. Kaya usayab ka kasaputong ko anang mag-18 candles, mag-message bitaw mga batanon. Bro ko namino sa akong mga anak ang galangi. Kanang, usapot si Sam, kanang, ang akong masulti ni Sam, kanang, day. Mga anak bitaw. Katong mga kwan. Ginaw ko lamigid, labayon. Sign of aging, yun ay. Senior na gyud ka. Angkol. Ginahan ko ni Madam Nessie na nagsabot nami. Salig man sa mulay problema. Basta i-chat lang una pa cute-cute siya sa dancer. Karon. Why problema. Wala pa cute-cute sa dancer. Dito ko magpa-cute-cute sa kuan. Sa bride. Kanang daghan ka friends na mga host, supplier, coordinator, etc. Maglibog kag pili. Pag daghan na, at least daghan kay choices. True. So, the best na lang dia. Tawa ko sa kuan. Nadigyan pong ka-issue sa mga dancer de Earth, naka-issue. Aba. Wala man siguro. Nadigyan kay-issue ng mga dancer de ay, katong kuan. Ay, sa katong sa pista. Asa ta kanang missing Pilimon? Kata Z-Girls. Ambot na siya, marag nakita ato nga ambot ngano tingala gani ko nga nikon siya ay. Agay. Ni ana siya sa akong bukton. Siya umot lagi nagbabae. Paglabay din sa dancer kay
Murag mo ganitong mga. Agoy. Wala na ako. Asa man ko nagsugok ani di. Noted, numbness. Noted. So nampat, nanimahog perfume sa dancer. Asa ka kuan ko? Asa nung ko napaingon di. Basta ako sir, pagsugod pa lang kag distansya lagi ko sa dancer. Kaya nakasustinto na ra ba ko giahang ni. Sa among pagbalik. Atong letter for tonight. Kinsa na pud kang nagproblema karon among basahon. Sa among pagbalik, stay put lang.